karon kinilaw nga gusto. Ala kusinerong musikero. Una, atong hagpatan ang atong gusto. Ato kining putol-putulon kay tag-as na kini kayo siya. Busa, higala, putdon nato siya, hantod siya maputol-putol o mapikas-pikas o magagmay-gagmay. Larga, hula. Kahuman na itong kunis-kunis sa atong gusto, atong kinigpabukalan, at least mga 3 minutes para kining humok o pwede na kining kanon. Minglabay ang 3 minutos o kini pwede na siyang patyon. Tingnan natin. Di ba? Luto na ang atong guso. Maunang ato na patyon kay wala po'y lami kung malata. Mura na hinuon ni og gelatin kung malata. Ayaw. Patyag yun na siya dayon, then i-drain. So karon maghimo ta sa ijang dressing or ijang sausawan sa atong gusto para mulami. Magbutang naman ta og suka. Basta kay magbutang suka nga nagadaga then butangan og asin. Timplahan na to, i-mix ra na to. Then ako sikreto guys, butangi og bitsin para mas mulami-lamig jutay. Di ba? Mas murag mo jampis ba? Okay, ihalo ra na ha. Kung ato rang buhato na day, ato rang i-mix. Arong tunaw ang asin ug ang gamayng bitsin. So ato lang ibutang ang luya, ang bombay ug ang kamatis. Ihalo ra ni siya. Ihalo ra gud. So mahalo na ni siya. Ato nang ibutang ang atong pakuluan nga guso. Di ba? Ihalo ra butangan og kalamansi. Astilan. Dali ra kaso. Halo. Wala, halo na. Daog na. Pahit sa ka dun Sudan na. Itong pingpingan o ginagmay nga. Kanang sibuyas nga dahon. Para murang inaog tinuod. Ping. Diba? Wapa na kayo tanahon. Adiara ang atong kinilaw nga gusto. Ala kusinerong musikero. Malipayong pagkaon.